Ang nagpaanak sa 16 anyos nga inahan sa sitio Danaw-Danaw, Barangay Basak, Lapu-Lapu City, kinsa namatay human sa kapin usa ka oras, usa ka midwife ug dili mananabang matud sa City Health Officer. Ani ang report. Gikonpermar ni Dr. Agnes Cecil Realiza, City Health Officer sa Lapu-Lapu City, nga kanhi kawani sa City Health Office ang gitumbok nga nagpaanak sa 16 anyos nga si Mary Grace Cabreros niadtong Agosto 23 sa panimay sa iyaan sa batang inahan. Gipugnan lang una sa RTV Balitang Bisdak ang pangan sa naasoy midwife kay wa pa kini makuhai sa iyang habig kabahin sa pasangil. Licensed midwife gid siya, no? When in fact, during the previous years, nakatrabaho pa man gani na siya diri sa City Health Office. So, pwede ra gid siya nga makapadeliver, pero dili lang home delivery, sa facility lang gyud. Mato ni Dr. Realiza, bisan ang lisensyadong midwife, gidid-an na nga makapaanak sulod sa balay ilabi na kung gihulagway kini nga usa ka high-risk pregnancy. Kay minor de edad si Mary Grace, makonsiderar siya nga nalakip sa high-risk category, busag gikinahanglang sa hospital gayud siya mga anak. Naghimo na mi og letter, no, amo na isend niya, no, kanaging karon tin si manahona for an audience niya, no, pariun na mo siya para maimbestigahan na mo unsa gyud hitabo. Doon amo siyang sultian, wa tigay siya kay balungan na natay ordinance nga wala na gyud home delivery, bisag kinsa pa, bisag ma-doktor pa ka, ma-nurse pa ka, ma-midwife, or unsa mahilot, wala naging home delivery. All delivery should be done in a facility. Gani sa Lapu-Lapu City, may ordinansa man nga higpit nga nag-require sa mga professional healthcare practitioners sa pagpaanak lang sa mga healthcare facilities sama sa hospital o baka sa birthing center. Sa first offense, multa nga 1,000 ka pesos. 3,000 pesos nga multa alang sa second offense, samtang 5,000 pesos ang multa sa third offense ug ipatuman ang bag-ong lagda sa administrative investigation sa Professional Regulations Commission kun PRC. Sa interview kang Basak Barangay Captain Isabelito Dainarla kagahapon, gikonpermar ni ini nga makadagang higayon ng gipahimangnuan ang naasoyng midwife nga higpit nga gidili ang mga home deliveries kun ang pagpaanak sa balay. Amo nang giwarningan na gina siya kadaghan na nasa notice gikan sa DOH nga di na siya papanabangon kay delikado lagi. Ya mo lagi mo kuan gid siya, mo hikoy gid siya og panabang ba tawagon siya. Base sa death certificate sa 16 anyos nga si Mary Grace, hypovolemic shock ang immediate cause sa kamatayon ni ini. Ang pamilya midangup na karon sa kapulisan aron mapa-autopsy ang patayng lawas ni Mary Grace. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.